billion natin. Padayon ang pagpahigayon sa charter change consultation, pinaagi sa usa ka nationwide public hearing sa Senate Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes, mahitungod sa resolution of both Houses number 1 ug number 3 ug Senate Resolution number 6 nga gipulungan ni Senador Robin Hood Padilla. Ang ikatulong hearing gipahigayon sa usa ka hotel dinhi sa syudad sa Sugbo kagahapon Marso 16 nga gitambungan sa iyang PDP laban party mate Senator Ronald Bato de la Rosa, Cebu City Mayor Mike Rama, mga Cebuano businessmen o uban pang mga opisyales sa mga barangay ug mga dakbayan sa Sugbo nga giawhag niyang mosuporta sa iyang mga lakang. Usa sa mga giduso ni Padilla nga iagi sa Constitutional Assembly o CONAS ang charter change kun chacha tungod sa mas barato ug mas praktikal kini itandi sa Constitutional Convention o CONCON. Ning saysay ang senador nga mas maayo nga idungan kini panahon sa umaabot nga barangay ug SK elections karong Oktubre aron nga mas maminusan ang gastos niini. Sumala sa datos sa National Economic Development Authority (NEDA), ang gobyerno mugahin og 13.8 billion pesos budget alang sa CONAS, sa CONCON moabot og 28.5 billion pesos. Matod ni Padilla nga kung idungan ang eleksyon, ang CONAS mo budget og 46 million pesos samtang 14.7 billion pesos kun CONCON. Ayon sa pagtataya ng NEDA, kung CONCON tulad po ng nais ng mas malaking kapulungan, ito po yung House of Representatives, yung mga congressman at congresswoman, ang isinusulong po nila ay gagasta po tayo. Tingnan niyo po. 28.5 billion kung ihiwalay ito sa darating na barangay elections sa October 30. At 14.7 billion naman po kung isasabay natin sa eleksyon, itong barangay election. Kapag CONAS, tingnan niyo po, yung isinusulong po natin, 46 million lang po ang gagastusin kung Constitutional Assembly, kung sasabay sa barangay election. Ang laki po ng pagkakaiba. Sa 14.7 billion doon sa 46 million. At kung ihihiwalay naman po, hindi tayo sasabay, 13.8 billion. Sumala ni Padilla, ang CONAS angay kun adunay usbon nga pipila lamang ka mga provisions, apan ang CONCON angay nga buhaton kun extensive o ang katibuk-an ang mag-uhon sa Philippine Constitution. Mao nga para niya, mas maayo ang CONAS kun hisgutan lang ang pag-usab sa economic provisions. Matud pa niya, angayan nga igasto na lang ang binilyon ka pesos nga budget sa CONCON ngadto sa pagtukod og dugang classroom sa mga tunghaan, allowance og sweldo sa mga health workers o uban pang mga plano ug proyekto sa gobyerno. Buot nga ipalanog sa senador nga tungod sa epekto sa kahugot sa restriction sa Constitution sa foreign equity, napugnan ang foreign direct investments kon FDI sa Pilipinas. Alam niyo po sa buong mundo, ang Pilipinas ang isa sa may pinakamahigpit at pinaka-restricted na ekonomiya sa foreign direct investment. Hindi po ito tama. Sud sa mga niaging tuig, naminusan ang investment sa mga langyaw dinhi sa atong nasud. Sumala sa datos sa Bangko Sentral ng Pilipinas kon BSP, niubos gikan sa 12 billion pesos ngadto sa 9.5 billion pesos o 23.2% ang gius-us sa mga foreign investments gikan sa tuig 2021 hangtod sa 2022. Gani suportado ang BSP sa pag-usab sa economic provision sa konstitusyon tungod kay kini mamahimong rason sa paglambo sa ekonomiya sa Pilipinas. This will support economic growth as well. And also, nabanggit din, it will also promote creation of jobs. And more importantly, because there's a creation of jobs, there will be more inclusive growth for the Philippine economy. Si Calixto Chiquiamco, presidente sa Foundation for Economic Freedom, may butyag nga tungod sa kahugot sa restrictions ngadto sa foreign investors, mas nanaghan ang mga overseas Filipino workers kon OFW, sanglit nga menos ang oportunidad sa trabaho sa atong nasod. Alam niyo po, ang pinakamalaking resulta po niyan is yung ating OFW. Kasi po, walang trabaho dito. Bakit hindi na lang yung mga
i-welcome natin investments dito para yung ating kababayan hindi na mahiwalay sa pamilya nila at kikita sila na mas malaki dito sa ating bansa. What we want is that we can only, that the consuming public will have the benefit for it, no? Para patas yung laban. Sa laing bahin, daghan pud ang mga Pilipino nga hadlok og kontra sa maong mga lakang, mahitungod sa posibilidad nga kita mamahimong ulipon sa mga langyaw sa atong kaugalingong nasod. Apan gipahimug-atan ni Ernesto Pernia, sekretary sa NEDA, nga imposible ning mahitabo tungod kay maalamon ang mga Pilipino og dili-dali mailad. Hindi, depende rin yun sa attitude natin eh. Let's not keep focusing on spilled milk. Let us just go ahead and go full steam in terms of reviving our economy and pushing for improvements in the economy and making them, and let's catch up with our neighbors. We have been left behind already. Mensahe ni Padilla sa katawhan, adunay paagi kung gusto nato og kabag-uhan. Kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu.